Mayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan og mga higala. Sa atong kinabuhi kung ang Dios moingon og hulat inay nga oo ang iyang tubag. Unsa may atong buhaton? Ang Ecclesiastes 3:11 nagaingon, siya nagbuhat sa tanang butang nga matahong diha sa iyang panahon ug gibutang usab niya ang walay katapusan sa kasing-kasing sa tao bisan pa walay tao nga makahimo pagsabot kung unsa ang gibuhat sa Dios gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Kini nga bersikulo usa ka mahumok pero gamhanang pahimangno sa mga panahon sa Dios dili basta-basta lamang. Hingpit ang iyang mga panahon ug ang matag paglangan adunay langit nung katuyuan. Kung ang Dios maingon nga hulat, dili kini nagpasabot nga dili na. Ang iyang buti pasabot mao nga nagapanarbaho pa siya luyo nining tanan. Ang paghulat kasagaran mao ang paagi sa Dios sa pag-andam kanato sa pagpanalipod kanato gikan sa mga butang nga dili pa nato kaya o sa paghapsay sa mga kahimtang nga dili pa nato makita. Ang iyang hulat mao ang usa ka saad nga nagapadayon nga naghulma sa atong kasing-kasing o nagapalig-on sa atong pagtuo aron pag-abot sa saad andam na kitang mudawat niini sa hingpit dalaygon ng Dios. Lisod kaayo para sa usa ka magtutuo ang paghulat. Ang atong kinaiyahan gusto dayon og tubag, ilabi na kung kinahanglan gayon nato ang usa ka butang o mainiton natong gipangayo. Apan ang Biblia nagdasig kanato pagpaabot sa tanang paglaom ngadto sa Dios, pagmalig-on og pagdasig sa imong kasing-kasing Salmo 27:14. Ang Isaias 40:31 nagpasalig nga ang nagalaom sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog og mulupad sama sa mga agila. Roma 8:25 nagtudlo usab nga ang nagpaabot usa ka buhat sa paglaom. Pagsalig nga ang saad sa Dios siguradong matuman. Habakuk 2:3 nag-awhag nga kung daw nadugay ang pananawon, maghulat lang gihapon kay kini siguradong moabot ug dili maglangan sa hingpit nga panahon sa Dios, dalaygon ng Dios. Ang panahon sa paghulat dili usik nga panahon, kini panahon sa pagtubo. Gigamit kini sa Dios aron lalumon ang atong relasyon kaniya, paligunon ang atong kinaiya ug iposisyon kita para sa tukmang pultahan nga ablihan sa tukmang panahon, dalaygon ng Dios. Mao nga si Santiago 1:3-4 nagpasidaan nga ang pagsulay sa inyong pagtuo magahimo og pagkamalahotayon ug nga kini magahimo kanato nga hamtong og hingpit ug walay kulang, dalaygon ng Dios. Busa ang paghulat usa ka aktibo nga proseso nga mag-ampo ta, magtuon sa iyang pulong, mag-alagad sa uban ug magpadayon sa paglaom. Nauna ang usa ka mag-uuma nga nagatanom og liso sa uma. Human niya itanom, dili niya kini mapugos nga mutubo og mamunga dayon. Una nga mutubo kini diha sa ilalom sa yuta, maglig-on ang gamot, una pa kini mutungha sa ibabaw. Sa parehas nga pamaagi, daghan sa mga buhat sa Dios sa atong kinabuhi, may tabo sa dili makita sa ilalom, nga diin nagapalig-on siya sa atong pagtuo, nag-andam sa atong kasing-kasing o nagahanay sa mga butang nga iyang ipadayag sa tukmang panahon. Busa kung naaka sa usa ka panahon sa paghulat, ayaw kaluya, saligi ang iyang kinaiya kay siya matinud-anon. Tuhui ang iyang mga saan kay kini tinuod o hinumdumi mas maayo gayud ang iyang panahon kaysa ato. Og ang pag-abot sa gitakdang panahon, ang katahom sa iyang plano magapawala sa tanang kasakit o paghulat, dalaygon ng Dios. Magaampo ta. Amahan na mga langit nun, nagapasalamat kami sa imong pagkamatinudanon. Salamat nga ikaw nagatudlo ka namo sa pagpadayon sa pagsalig sa imong panahon. Hat naagi kami o pagkamapailubon, paglaom o kusog samtang nagapaabot sa imong hingpit nga plano. Tabangi kami nga dawaton kini nga panahon isip bahin sa imong pag-andam alang sa saad nga imong giandam para kanamo. Kini among mapag-ampog pagpasalamat sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Mayong hapon kanatong tanan, dalaygon ang Dios magapanalangin kanato.